what's up? Welcome back again to our YouTube channel! Yay! So, for today's video guys, crispy pata si Nunoy guys. Dahil sa akong atubangan ag tiil sa baboy. Mapanitag haon guys kay gilatanan sa niniadaan guys. So, sa wala pa nag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, share, and comment, and hit the notification bell para ma-update mo kung may bagong videos na ma-upload. Salamat guys sa mga nag-subscribe. Sinanay guys. Busy siya guys. So, unsa imong putahe karon sir? Crispy pata. Sigurado ka sir nga lami na imong pagluto? Oo. Lami. Liwat na ko nga lami. Oo. So, unsa man putong isa nimo kaputahe sir? Bulaklak. Bulaklak. Bulaklak? Ano ba putahing bulaklak? Unsa nang bulaklak sir? Paila-ila sana o sir? Guys, kay nahuna-hunaan ni Nonoy guys, magluto siya rong adlaw. Because wala sila work karon guys. Wala sila duty. So, yan na onday siya guys. Putangan siya asin. Baligburan siya og asin. Ayan po parata doon. Guys, baligburan na niya asin guys. So, pakita ninyo guys ang isa niya ka-recipe. Ang chicharong bulaklak. Ano siya guys? Pero wala pa siya nahuman guys. Kuan pa na siya balik. Prito pagbalik. Para mahimo na siyang chicharon. Na siya guys. Oh. So, yan na lang guys. Update ko ninyo later. A few moments later. Ano siya guys? Kay busy. Kayo ni siya Nunoy guys. Mga resulta guys. Nabakunahan na guys. Resulta sa nabakunahan. Gigutom. Kanood guys, gutom na yung bakunahan. Ang bakuna niya guys kay Pfizer. First dose. Ang second dose niya guys kay September. Mana siya guys, aga siya naunahunaan nga lutuon rong adlaw kay gigutom siya. Much later. Praise Allah. So Lord, and this the gift which you are that you save from the bond of your Christ and Lord heaven. And it is Son of His Spirit. Amen. Kain tayo guys. Kain. And guys, ito naghirap-hirap ako sa kalisod ng crispy pata. Yang kuan guys, charon. Hindi, may lang yung sili.
Okay. Crunchy. Thanks God so much. Crunchy.
Okay. Crispy, guys. So crispy. Ay, kaso ang init. Luto na luto ang laman man. Tikman mo. Lambot talaga. Kasi pinakuluan mo yan. Sa oras yung pinakawalan. Ilang oras? Sa higit. Ano ba yun? Crunger ka na naman. Basta high blood guys. Masakit pa ng injection no. Vaccine. Di kaya abusin. Pisagin, guys. Ubas. Thank you. Thank you. Guys, kung gumawa pa mag-subscribe guys, pag-subscribe nyo guys. Para makakita mo sa mga upload na mo nga bago ang upload naman, guys. Huwag namin mahuna-huna ang lutoon o kainan time. Mukbang. Paningot ko. Init. Hi, thank you so much. Busog na kami, guys. Busog na po, hindi na po kaya. Ano pa? Ito. Ay, palagi mahal kayo high blood, mahal. Kaya high blood guys.
Okay, bleed. High blood. Nako kayo. Taas kay dugo nako pag BP sa pagvaksin ako. Kaya mo dugo? 140/90. Maulo ka na. Ha? Auto ka. Nga ba pinagahan? So, may Doon eh, bukbang nga yung alam mo mahurot. So guys, ang hinataman among pag-vlog for today's cut. So guys, ang hinataman ng among pagkaon sa kuan guys sa Crispy pata ang hinataman among pagkaon sa chicharong bulaklak. crispy prata o sa chicharong bulaklak. Salamat guys sa inyong pagtan-aw. Sa wala pa nag-subscribe, please subscribe, like, comment, and share na po guys. And click nyo na po ang notification bell guys para ma-update mo kung na may bagong videos. So, salamat guys ulit sa pag-watch sa among vlog today. Bye!